Hi mga bay, mugura kaayo. Kumusta mong tanan? Ano yan sa mga inyong inday na babalik? Kumusta mo day naot nga naa mo sa mayong kahimtang? So karon nami sa Gaisano diri sa Mactan. Mag-ice cream daw ni sila. So namo ko follower from Canada. Di lang siya magpa-mention sa iyang name. Tell him by thank you kayo. Nag-deliver po sa iya ganihang buntag sa Marigondon o kanang usingan ato kanang puto cheese, choco moist cake o chocolate cups. Ay! Dayon. Hi! Si Ay sa diri lang ga. Hi! Si magbayad sa ta. Wato na to si kuya. Usaha, asa naman? Yara o. Close, close. Awiri, awiri. Awiri. Welcome. Bira, bira, awiri. So, mo to. Sobra man iyang gibayad. Mong nag-ingon siya nga pangaon mo. So, di arami diri karon kay mangaon mi. Salamat kay Ibay. O wala nakauban ang akuang uyab charot. Ang ilahang papa kay ang nahitabo is ang among plan santang nilakaw ko ganiya kay nako ilakaw ganiya giasikaso sad nako tong order para Martes para sa kung deliver karong Martes puhon. Sabot mi niglakaw nako nga magtiwas siya sa ako ang giluto nga cheese kay napay luto unon. Dayon ihatag lang niya dito sa amuang namami nag-reseller ba? Ay nag-reseller na mga bay. Duha ka buok sila. So hatag lang nako sila og ubos-ubos gamay para naapod sila ilahang kita. And at the same time naapod ko kita gamay. Bisag gamay lang at least halin ra kay siya managhan na puhon charot. So nagpaabot mi karon ni kuya mo to, wa man siya nakaluto kay natulog. My goodness. Oh, natulog niya. Ako mga bahandi, busy sad kay sila. Wala nila napukaw ilahang papa. No, lami ang ice cream. So wala napukaw karon ang nahitabo. Siya ang mamaligya atong iyahang iluto. Kay among tatong ipabaligya niya late naman kayo. So siya na lang ang mamaligya. Og mo na rin akong kilay mga bay, dili pa ni siya final na pa ni retouch. Okay? Bangag pa ko mga bay, ito katon sa namo among Kuya Earl dyan, kay gikan ba siya dito sa iyang classmate na sila gihimong subat chenes ek sa moto maghulat mi karon mahuman mga umisa asa dapit naray gahulat mga umisa. Nana si Kuya. Hi, Kuya. Oh, hi sa diri, hi sa. Hi. Sige, kaon na. Ano na ta? Mag-ice cream ka daan? Sige. Isa, hubog ko, naram mo. Isa pa. Kaning, kaning tag 15. Sige ha, tagsa na mo. So, yung anak ko mga bay, kung sa'yo pagkaon sa usa, pagkaon nilang tulo. It's okay, walay pagkaon ang inahan. Basta na ang anak. Sacrifice ang inahan dyan. So, mga ninami sa Jollibee together with my kids. Where are they? Itugnaw ning usa. Isa mo na, atay ni mo, Earl. My God! Uran man na! Diyos ko po, Rudy. So, dali. So, mga una may diri karon wala naman ni kami minutes. Sige, ako asang ikuan ha, ikuasa ni singan ani. Kuasa ning i-post. Ang pinaka-paborito din nila nga order ron is kini bitang sito, double rice, syempre. Di na mahurot ang rice na itagahurot. Then syempre ang kuan kaning chocolate sundae. Mo ilang paborito dire. Side. Asa man ta diri ta? Sa ning post. Hi. Ay, sorry. Hi. Si Kuya. Hi, Kuya. Sexy si Kuya, eh. Pwede ka na. Isa mo. Isa na yung sa katlit pineapple.
Sige, pineapple na lang tanan. Spicy na mo si. Duha ka spicy o duha ka plain lang. Ya, pwede ka nang dari-dapi ka na sa tutoy. Sige, sige. Oh. Kay daghag unod ba sa tutoy dami. Unsa? Sige. Uy, naku, nakakita diri followers from America. Charot kayo eh. Tutoy kay ba. May nananaw ni mga kauban ng trabaho. Oh, regards niyo tanan diha. Hello, Mami Nancy. Hello, girls, Mami Nancy. Hello, naunsa na bigyan niya. Itawag niya yung mga kuya. Sige ha. Bye. Naon ta diri? Oh, diri na mo lang. Ay, kabayo. Ay, kabayo lupa. Jollibee. Jollibee! Kuya, buhiin na ng cellphone. Ano, sa kulangan sa pagkaon. Earl. Buhiin ng cellphone, Earl. Itago sa cellphone, itago. Ano labi? Madali na ka doon. Cik. Ana lang, mga ha. I select the spicy one. Asa mang gamot? Ah, kamot. Mangunaw sa ta, mangunaw. Kinamot si mama. Manami. Uy, wash your hands. Mana? Mana, sure? Kami ko ah. Ana, dahil sila pag hinaw, ako nalaywa. Hinaw sa taan niya. Saan mo ning ribo? Alam, saan mo ning ribo ha? Out, ara. My goodness. Tuyok. Dahil lahi mo nilang gripo eh. Mag-ibog ka tayo. Wala ka pa. Ah. Okay. Ngayon ta mga bay, spicy. Mauti nun. Kuya, unsay inyong lunch gani ha? Kuya, unsay lunch ninyo gani ha? Palunga lang ma. Ikaw na, unya ra mag-cellphone. Ay! Thank you ta kay nanay. Thank you kay Papa God. Thank you kay nanay sa nag-treat, sa nagtatag sa thank you, pagkaon nanay. karon. Thank you nanay. God bless. From Canada. Nasa Canada ang gahatag ani kuya. Say thank you mo dia. Thank you. Thank you po. Nakaon na ta. Nya. Ganiha, nagpa-change ko sa kay dollar man iyang gihatag. Nagpa-change ko sa merkado, Metro. sa Palawan, sa Manichinger. Oo, sa Western Union. Wala nila gidawat kayo. Sayangan ani napilo ba na fold. Iana ning kuan lang iana bahitusa ang kuan. Ang kuan ana. Pwede kay bungkag sa lamisa. Wa nila gidawat ito nya nabalaka ko nga. Wala oy di man kani madawat kay napilo lagi. So ang sabo. Nilis ako sa balay ni relax ako. Na ningon ko ni Angel og ni Rap para man na dito. Kaya bili ka kakaon be kay. Dili mailisan kay kanang singan ani. Napilo di mailisan. Di pero nagtry gyapon mi nang lakaw mi karon ani mi bangko kay sa bangko daw pwede. Sus mag-abot na mo sa video kay sarado. Diri video sa may adbang terminal ba? Dili sa metro. No? Unsa na diya super metro? Di muli nang tami mo sakay nang tatano. Pabalik kay na may video diri sa may puso. Pero ningon ko nga sulay sa tagsod sa metro basin di ay kuan money changer. Okay. Ito ay misud sa kuan sa unsa ni Western Union. Sila man gi-recommend nga sa taas daw mi third floor. Mo to nang adto mi. Nya mga follower din ako sila dito sa taas. So hello. Naman to inyong ngalan diri. Tara. So hello diha sa
Super Metro sa Credit Department. Dili sa Lapu-Lapu City kang pina Levet Humauas. Humauas ba na lang? Levet Humauas basta kamo ni bay kang Mercy Paraiso, kang Maribel Di Holte, kang Jingjing Cole of Hall. Oh, sige. Okay. Kang Lira May Coligado. Oh, inyo tanan dia, hello ninyo tanan dia sa Super Metro sa mga followers dia kinabayot. Oh, kansagan sa to. Basta ikaw mo na lang bahala og ang sani. Pakuyinap nila dito, hello ninyo tanan. Salamat kayo. Og una ni nagkakaon ng Jollibee. Salamat kis tanan. Guys, bakal di na sakit be. Uwi na kayo no. Ato lang palitan si Papa. Take out lang nato siya. Ha? Take out lang na mo. Papa lang. French ako amal. Apa ni French fries ya? Ay, French fries sa balay kay. Wow. Nagbakdo may ganihang udto. Follower na ko nga birthday ang anak karong Tuesday. Nakita mi ganihang udto niya. Yang gitreat sa McDo. Ya mo to gidana kong French fries na dapat to be? Ngapa? Nay French fries sa balay ya. Kaya akong gilabay yun. Ano naman? There. Naraman to sa center table. Gayon. Ikaw papa to. Ang burger ang ikaw. Guys, pabi. Mahal kailangan burger eh. Ako na lang maghimo, magpalit ng tag burger. Dali ram na himuon.